Nagtuo ko. Matungod na kay ako nakadasa mong project. O di siya. Posible. Naanam ka kay nakita ang ikapuli ni Dave. Ay, nagbubay mong adlaw. Direk. Dahil na pa dumikal ko. Nakita siya mo. Oo ba? Oo. Oh, sige, pare. Mao na yung babot. Oo. Pinaila si kaniya. Ilari kasi kay Kagaw. Kung siyang huyab. Sige, okay na. Tulong mo direk. Dali. Aron maila-ila ni mo sila. Asad malinyaw ka. Ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit nga dili. Go! Ben? Maya bini ano? Dila, siya mga akong gingon yung magagawin ako. Dila? Hi. Ikaw dahil si Lila. Dila, kung siya akong gingon nga mo si... Wala na ilain pa ang gipangadoy ning dukan. Wala na ilain pa ang gimahal ning dukan. Sa way kinutupan kundi ikaw da. Wala na ilain karon nga nang kailangan mo. Tingali yung mga tutas sa opisina ni Mr. Ruiz. Kaya ron mas sa din mong bahay sa mong role presyan. Bisan pa Okay? kapalaran, buot mo babag na to. Alam mo sa inyo. Yeah, sure. Lila, asa ka? Kung tanan, Lila. diha kanimo. Bukti sa kukma mo, makiangayon nga angay ko. Sige. Basta mo na to, Christian. Ugma mga tutas sa opisina ni Mr. Ruiz. Aron naka-idea. Sige. Hey! Huwag na gusto nang ila sa bangko na ito ako. Ang gipangadoy ning dughan, wala na ilaan pa. Ang Atol. gimahal ning dughan, Go, Christian. sa Si Sarah. Amuda sa papel nga pan. Kontrabida. Wapo lagi ka. Kung ano magsulti na At si Sarah. Mag-take na ta. Ready na siguro mga crew. Si Lila. Go. Tanong sa inyong shooting ha. Okay, sure. Christian. Ano ka? Sige. busa kini maoy hinukduki. Lila? Unsa ka? Maglain man akong lawas dito. Ay, mo bag. Unsa ka? Ganahan ka? Gadon ka sa doktor? Lila? Ay, gusto na akong mapahuway. Pwede ba? Pero... Ganun Nagkaris Lila? maglain akong lawas. Gusto na akong mapahuway. Sige. Ihatod ka sa mga apartment. Ay, ew. Ako na. Okay na. Adi! Ipatod ka sa driver, okay? Sige.
Naglain yung lawas. Mau ba? Nya. Kain man siya. Ako siyang ipakatod sa iyong apartment. Makatake meron pero gamay na siguro. Saan naman na silila? Ano gayuin na? Naglain yung lawas. Ngayon wala sa ito i-take karon. May pinalabig, duda. Tanaw lang sa amin sa inyo ang shooting daw. Bisag kadiyot ng good me. Okay. Sige. Mag-take na ko. See? Action. Sige. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way kinutupan kundi ikaw da ug wala na'y lain pa. Bisan pang kapalaran, buot mo babag ka na to. Apan andam isugal ang akong tanan. Diha kanimo bugti sa gugma mo. Makiangayon nga angay kong pangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way kinutuwapan kundi ikaw da ug wala na'y lain pa. Pananglit dili ikaw makuha. Unta dili na mabuhi pa. Busa kini maoy hinukdukin. Jurex, asa naman ka? Mag-take ka ta! Jurex! Dire. Nag-ilis ko din kay basag ko teaser. Basag ko dira ba? Dali, kay. Take na ta! Okay, standby! Rolling! Action!
Nalingaw ka sa itong ikaw? Okay naman, pero medyo milabad ako eh. Lagi mo tambal. Gusto naman yung mata. Okay naman. Ah, sige. Paway lang muna. Magkuha ko tambal na. Doy, Oh, doktor ah. Jasmine day. kalim na ko po ang damong tubig. Oh, sige, sige. Christian, ano man? Ato lang sa ulo kwarto? Ari lang sa ako. Okay na ko dari. Pahuway lang ko ka diyo. Ah, sige. Kaya lang na ka. Ganong ingon ani man ako kinabuhi. Pero malang ba? Ganong nakita pa man ako siya. Pero ba, ano makamutagal niya? Ano napaas pa nga kailan niya? Siya mo'y wa makailan ako. Huwag ako. Di na ko gustong makailan. Iya ba yun? Saan mo anak? Makakita naman ka. Kwarta. Kwarta gaya ang hinungdan sa iyong pagbiya. Iya ba yun? Saan mo yung plano ron? Kasi nilak man mong kauban at itong salida ha. Wa akong nahiba. Daw-gaw ang nilak no? Ano nakabuhat mo siya ni? Nagtuong ko masiram milyang kauban. Katong na itaas ang buhok. Still lang. Sakto dyan dito ko nakitaan ba? Ito ni pauli ko ba? Siya di ito. Kuyog atong taas ang buhok. Ganong ingon-aning. Wa ko makasabot sa akong gibati kanina. Wa okay ba kung sa akong buhaton? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why? Bay, hindi kayo maayong mahila ka, bay. Hindi na maayos yung mata. Maluya dyan na yung mata, bay. Mas maayo pang wa ko makakita. Di unta ko masakitan sa maili. Still lang, eh. Isungod man dyan mas kapalaran, bay. Apan sakit, bay. Sakit. Di naman tagali kumuuli sa ako. Tungod kay di ko gusto makahinumdum niya. Pero karon, nagkita ang hinugon niya. Na? Kinsa may si magdahong bay nga maunay mahitabo? Wa man. Kay ba? Naglibok. Naglibok ko sa akong buhat. Gusto unta ko mong kakos niya. Sa dihang nakita na ko siya.
Apan milabaw akong kahimos. Iyo pala, bibay. Wala ko yan ang nanagod. Lalong hangin mong buhaton. Kaya naujog ka. May plano ni mo. Nga, makakagusto makakita niya. Ayaw pa dayon siya mo pag-artista. Makuliin lang to sa tuwa. Bay, ikaw dyan makadeside na kung sa'yo mong buhaton. Bay, nahibaw ko, bay. Nakalitan ka sa pagkita ni mong ginak. Ako manggani, nakalitan mo gani ko. Pero sakit na. Sakit. Lalong nakikita pa man ako. Lila? Unsa naman ka diha? Lila? Lila? Unsa naman ka diha? Lila? Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dukan. Wala na'y lain pa ang gimahaling dukan. Sa way kinutupan kundili ikaw da. Ug wala na'y lain pa. Wala